Nindot is pangapina mo nagbugno ang panahon. Kapit na rin kanang 3-in-1 nga standing di. Oh, ano ni? Kupi ko black 3-in-1 din sayop na sayop. Ngapit ang mga pitahe. Mayang panahon karon na. Nga parisa na tong pan nga butangan palaman nya Curie. On man aja. Curie na Curie. Ikon mo daog sa game 4. Malangi. Bangga yun mas tanan. Tayo tubig init. Tayo tubig init. 3-in-1 aja. 3-in-1. Silang sa tadi ko. Mga palibot ba? Taon man nga. Huwag mo kabaws. Namin na i-green ninyo nga. Preparing may pasahan mo. Nangayabag naman taon mo. Ano nga naman mo pusta ng mga banga ayun, unsa na ma-repair may pasahan, yabag na. Ano po mga legendary? Kadaog dito mo ginag ko. So, ay di na mamao yung repair pasahan. Igo dahil kape rin, sama na yan. Namiyag yung sponsor, sinubak ka Curie. Oh, pinamalaman dahil Curie dahil, sama na yan. Hindi utas akong sayos ka buntago na eh. Daog ako manok. Ang sabi na inyong green, magiging makaamong na inyong manok. Ari pwede pasahan na. Ngayabag, matakaan natin nga eh. Hindi utag is paminaw nga. Kadaog ng manok. Saan ko? Ikaw sa tubig eh. Ikaw sa tubig ba? Agas doon. Ano ba? Tubig pala eh. Way agas li, way agas. Ayaw ko ni mo. Kape. Nga, ko pinangayo, pinalit ko ni. Gutom kayo. Gutom mo, kaon ka sa inyo ha? Ilang yan? Kita gamay ba? Kita gamay. Gamay boy. Tay pildi ko itong pag-impor eh. Daot nga ka magbinanga. Magod alam mo pusta ng mga player ng mga banga. Banga ba daw? Bantal ka rin ginpay Pwede doon. yun na yung kuwan Ang lagi. mungkot. Just the ball yun yung mga. Wag na. Kabaw sa minimum. Di na ka. Kita ba? Kahit tabaw. Bantal ka ba? Kabaw sa minimum ginpay ba? Suko mo ka noon. Ano, pusta ng arki pasas ni Pire. Ang buong na. Ay, uli ng buwang mo. Naku mo itong pildi siyang manok nga banga. Nga naman itong arap pusas banga yun. Asa? Mabata na human. Nadi ko na-discoveryhan nga duwa mga iskilawag nga kaning Aurora game. So, pero legit yun. Dili ko nagkuha og pustas ng manok. Nawa ni Daog. Buinas kayo. So, i-click na nyo ng link dyan sa ubos, sa comment section ba, i-click na nyo, i-download na yung Aurora game. Ikaw mag-download nyo na, register, tuplo ko na yung register. Fill upan na nyo nila. Fill upan. Ikaw man na, kanang referral ID, kaning na si screen mo na ibutang. Ikaw man ninyo, i-confirm na. Ikaw man ninyo confirm na, makita na nyo ito, kanang mga displays 2. O withdraw ka ng recharge sa tadaan, para kadua ta o recharge tuklo ko na yung wallet mabulon ta ni ituklo ko niya ng wallet pilion to ninyo ang amount pila inyong i-recharge anang duha so kamo ni bahala pila inyong i-recharge gusto mo dako daog kamo na bak kana recharge na duha na ta so tingnan na tog duha ha ay tas color game ikaw pagduwa. Ana na nakasayon mo sa ruwag. Isimani. Ikaw man niya na, i-withdraw din ninyo. Kamu ni bala, dako ba ito yung pusta na. Kung gusto mo dako pusta, bunali pa kayo para dako mo ipusta sa game 5. So, i-withdraw na ito na. Kung saan pag-withdraw, kanang nasa ubos, kanang baboy-baboy, aran i-withdraw niya. So, ploko rin ninyo ikaw man. Pak, soda na sa Gcash niyo balik. Ano na kasayon? So katulad nga pildis golden pag gimpor ara mo da nga Aurora game ara mo da pagduwa o gusto mo pusta ba sa game 5 bunali dako pusta para takog impact